Hi guys, good morning. Ito na po din si Charitable Vlog. Welcome to my channel. Background, dagang hinayay. Oh, goy, kinukulord. Karon day guys, preparation sa amo ang part 5 nga secret. Maghawb sa taog, maghawb sa taog, kuan. Dahon sa saging kay ato ang kuanon. Dara. Nagluto og saging guys. Anja. Luto na pud og sugod nagluto og kuan lumpia. Lumpiang taugi. Dara guys, lumpiang taugi. Magluto na guys diri sa kuan kanang dirty kitchen. Dirty jud. So mo ni siya guys ato ang mga maga kuan nag rice maglungig na rice maglungag. Unya karon magtiwas taog naman ako hawb sa usa ka dahon guys. Hawb na puglain. Hawb na puglain nga kuan guys. Kanang dahon. Tawag ang paghawb guys. Ako ranggi ikuan sa nilungag nga saging. Agiyarang nilungaw mo honggi pa kuan hawb. Okay, nauman na. Nanaon siya guys. Naikuan kanang plastic nga bilao-bilao kani. Ay gamitan. Kasi pangilabot niya tikulin. Basta wow bay magkwatag ko ana hilaw hello dara guys agato ang okra kingon ni guys kay nay ginamos nga lamian ha unsa man. Wow, yummy. Yummy, yummy, yummy sa mga baby o sa mga dagko. Cucumber. Aga kainit. Ito na ning ko na tong saging. Iso na to dari Nawa nagkuan nimo bibi, shades bibi. Gawa man ni titi. Pista ba? Dagko kay kaldero. Glalis sila sa takob. Kay di ko na yan, yarn. Tumpak kada dako glalis sa takob kay dako ra lagi ag usa ka takob. Kana yarn. Tama yarn. Nit kaayo bibi nako. Whoop. Manaoy, ano manaoy? Ay, sa gamuang sabanga
Saging. Ag nilungag. Dara guys, i-open sa iyay. Ito. Ay. Ang ginamos nga pinaka ang paris aning kuan guys. Dara. Huh? Ka. Uy, mukaon pa kay gamay ra imong nakaon. Di pwede. Di pwede be. Agi egg. Isan pa ho apa? Naman hong egg. Dara kamuti. Luto na. Dara gatong lumpia. Guys, nanami sa ban. Napasumpay sa among part 5. Kauban sa Kunsabo sa surprise. Kunsabo nito. Mga kunsabo ni, mga kunsabo sa surprise team. Pero sa mga kunsabo. Pero ang mga bibis kay ang ilang nahibawan oy kay kuan ag birthday kay Undoy. Ang ilang yung naibawaan. Ingon ko Birthday ka Undoy John. ingon ba si Makita sa picture na kay paghatod sa case ni ingon ba siya si Sab ganiha nga. Mami, ayaw saban kay Undoy harong di makahibaw. Ayan eh, pinaingon pa si Sab. Ta, naana imong cake. Aman akong cake. Gikan sa imong estudyante. Ang ingnan si Bainga, inga. Makakulikon na dyan mga batang sa mutang cake. Ibe, na ay cake. May mga tanaman. Di ingon sa si Sab. Ta, kinsa ng cake. Ay, katata na. Gikan sa estudyante. Sa ingan. Si Baing, Isabel. Alam mo, trakay ni mga pagsabo. Ang mga gagmay na mga pagsabo is ay lang naibawaan birthday sa mong pagmangkon. Ay para thrilling kayo ni. So, padong namin sa Pangla. Hello, bulod Panglaw. Oh, naigi. Apil pa siya ng mama pa. Wow, I love Dawis. Lanan si Kwano? Boy Hanger. Dawis Church. Dahil ni kagabi, manunod yung putas yung sweet tayo. Pwede naman po siya kato siya skina sa Amarila niya pa ang pakwarang limer. Amarila Awit ka na. paligid ako na din. Asang mula ko? Ana lang. Kay kaning usa ka iskina dubay man ni sauna. Yukin ba rin naman. Ari. Ah, dubi na sa una pa na. Ana dubay na ana. Kanina kanigod ana paliko. Nice ba itong dubi no? Kaya dagan ito sila mga bay. Na private na mga ko no. Nahinlo na ilahang ani o katungan ni na to kay kalagrakas to dia dapit o. Hala kita palagi na una o. Ipa-close mo ba? Pa-exclusive. Ah, okay ra de ay. Asa man tamo Di parking? anami sa Itaan mo oh. park pero pwede na tingalin mo balik ka. Kanina Ani? parking. Asa repeat mo nagkuan? Katuta katong kito ato. Cottage na sir isa. Abot na mi guys. Pwede naman pudugan hi mag-park. Guys, ningabot na ag kuan kanang package nga pagkaon. So, among kaon guys ang pagkaon diri. Dara ang lechon.
Hi, ma'am. Ari lang, sir. Sige na yung haki. Oh. Thank you. Ay, napano? Son, to pa, son! Tapat to, coke o kuan. Oh, na joy humba son oh. Nay humba. Oh. Pasa mabe, babaw kaning babaw ma. Malaya. Kinitumoy Mada pa ma. Gani. Tina to. Kuan yung mga kanon. Erda. Naan ang tumoy. Sige ka na tumoy. Waiting na sa birthday celebrant nga walang alam. Walang alam. Ngug na ah. Hello. Oh. Ako kinang kuan. Ana di ba? Reklamo sa Amarela. Kanang sunod na. Muna ang mga pagkaon guys. Diyan ang lechon. Ang lechon nga wa nakadag lechon 3. Ayan na siya guys. Ready na guys. Naguwat na lang mi sa bisita sa birthday celebrant. Dili sa lipak uy ato unahan. Oh. Kunya tawagin lang ko kay taguon ra. Ha? Basil, kasi ko mapunuan sila nila. Asa ni mo. Kuan mo trabaho. Mat linggo trabaho. Lunes. Mat trabaho. Na, lunes. Martes may trabaho. Pero na, lunes. Wala. Holiday? Halide man. Lana ko halide. Ako rapod. Upat. Oh, ikaw rin po yung holiday? Ako ray nay halide. Ah, ikaw rin na holiday nga. Sila Kadlaw na siya. Wan. di makita na ko mapuhon adto sa opisina kay Musimba. Ay agkuan. Unsa man? Disposable. Dara. Na atong dili na naatoy para pang Karga ang pundo. Sa dispensable nga. ito nga. Dara da kung gipangsultan na nari hasag mga kanang tubig aron dili mga tagak. Ako ganun, upat kong kadlaw. Martes mo no. Oh, Martes niya, holiday, lunes, holiday, linggo. Bringaw tsara lang ko. Karon Ang sugpuan, Martes. kadlaw. Tara nga, Usap. Uy, nagino ko. Sumod po mo ni ang igamito no gana. Kaya pwede man pod. Hala, thrilling na nadaag amo ang
Among i-surprise. Huy, langaw. Ari mo, ari ba? Ingon na po. Gang, si Isi gang, hotong gitawag kay pakanon. Tuwaga, lubog-lubog siya sa basman, wadyo siya naminaw. Uy, diri sa muari. Okay, pagkuan mo. Hala, kuya, wag gaduwa sila oh. Bato, pik. Uy, si Isi ato sa gang. Si Isi. Ikulbaan ko. Uy, nanala ba? Di, usos mo. Pupo. Happy birthday to you. Happy birthday. Uy, agwan pa. Agusa pa. Kani, agusa? Dapa. Kung hindi, birthday? Ibutang. Atubang niya. Atubang niya itong butanan. Uy! Sige pa! Hala! Ang lagi, kanda ko! Alala! Ala, wow! Sana all! Ala, ala. Ala. Sige, bira. Sige! Sana all!
Ay, hilak-hilak sa diha. Guys, kapoy kayo. Kifoy na. Muni resulta. Asa mo padong? Dagat. Paguli pa, di sa di mo gikan. Dagat. Kapoy na niya. Ay, nako. Ligo pa more. Kaya dako man kayo ag hunas. Dagan-dagang mga bata. Pero nakatagiyag, ginadako ag playground.